Guys, may pahawi naman niya hinihila ni Gigi guys. May-ari ito guys ay si Junior. Siguro guys, Yellowfin to guys. Hindi naman tumatalon. Ito guys, si 𝐻𝐨𝐬𝐿 to guys. Luhian na. Ay, binuang Gigi. Wow! Ati pa na, plaster na to. Ay, plaster to nylon be. Dito. Di ba? Pun. Sige. Ya. Sige. Sige. Sige, di lagi. Di lagi. Aduh. Nak, kaya mo din. Arya! Na ding. Ano guys? Plaster na yung nylon guys. Dini mo sa din, hindi mo sa gidi. Adlok siya mo kuan. Dini mo sa din, makulob. Dini makulob. Dapat mo katig, dagko mo katig. Ay kadlok di. Titod ako tangigin titod di. Kapira ko mga 30 ka dupa. No. Ayan, lagay ka boss. Oy! Alisa. Dagko ang himan ini sila lawian naman eh. Ang saya zero ini. Single nga na ibe. Okay na. Ito guys ang may-ari guys oh. Junior to guys. Yung nakapula. Diyan bilhin ng kondisyon nito. Mabum. Dinod di. Dito libat yan. Ground ka. Dako ang lawian no. Mo na lawian na. So guys oh, kita na gyud guys oh. Tara guys oh. Ay nabitik man eh. Laki to guys. Siguro na ito sa mga 70 guys. Mga 70 kilos to guys. Napaka-13 tao to guys. John! Laking blessing to John! Ala dyan ala kaway. Yan ang may-ari guys. Yung kumakaway guys. Lagi oh. Number 9 mga sir. Mga tinta. Dire John. Mamam ni John. John. Di mo man gibuyan ka ganina, lawian ta gyapon to. Sakay ko dito, Jibi.
Guys, kita nyo guys. Kalaki to guys. Hinay lang, hinay lang. Okay. Yan ang may-ari guys oh. Junior to guys. Thank you. Kads! Shout out din Kads!